Pagkatoy-toy, kanimo da kong bayolisyon. I need extra income today. Kailangan ako mag-hustle hard para in the future makuha na ako akong reward para nasa ko'y kwarta karong Pasko ba. I promote myself from professional tambay to professional mangdakupay. Tama. Diri lang ko mo plaster. Kaya daghang tao. Daghang kay kong taong madakop karon. Pagkatoy-toy, kanimo da kong bayolisyon. Psst, hoy. Kamu ba? Dako kay nagbayolisyon yung gibuhat ba? Pero pwede rin nato ni istoryahon karon. Kay pwede rin ni maariglo. Isyuhan sa tamang ticket. Nana ko income. 1, 2, 3, 4, 5. Puta! Dali sa kwarta. Uy. Naanapod oh. Kani ba? Psst. Hoy. Patay. Gaw. Yawas mo sa manigaw, dakop nigaw. Dili na ginagaw iki. Bukid man ni dire. Sa man ni boss. Mangutana mo dakop ni dakop. Kumpleto ra mo? Nah, wala jud boss. Nganong wala man mo? Wala man gud ning kuyog nako siya. Ni kuyog man na siya sa akong barkada. Kinsang siya ha ba? Akong uya ba? Katoy-toy maghugot-hugot manoon mo. Ikaw naog sa gamay naog sa driving without helmet. Check. Agoy tanawa driving without plate number. Check. Driving without jowa. Check. Pero time pa. Ano sa man ang imong karga bakla? Hello. Oh. Nadakpan mi diri, sige, pabutar mi. Pagkatoy-toy ning tawhana. Nakuyawan ko nimo. So, mao na yung inyong bayranan dito. Mao na yung violation. 1,000. Yawas. Usa man ni among violation boss? 3 seconds violation? Murag basket. Wa ko'y labot basta mauna na pila naman ganit mo kasikans dire nagapondo. Bayri. Dita kahangyo ani boss? Hangyo. Pwede ra 500 pero arimos ko amo bayad 500. Pero kadto mo ito City Hall makabayad mo 1,000. Dire lang mi mo bayad boss. Di na lang mi mo adtog City Hall. Oh, dira oh. Tagay ko kambyo ani. Kambihan pa ni. 1,000. Kaning ticket ako na liko balik ha. Sige boss. Ah. Sige, amping mo. Ya, balik-balik lang mo ha. Okay. Balik mo. Kada ko punya mo kontro. Gaw. Yawas na pa, magyapon yung tawanan na, bisag hapon na. Dili maayo, sige ra tagata kanig 500. Sunit tao. Usa mo. Disgrasya mi boss. Baby. Buang. Okay ra mo? Okay ra boss, pero kinahanglan mi mo adtog ospital ani. Iya saman ihatod ta mo. Ako na yung drive boss. Makaya rin nyo? Kaya ra boss. Sige. Sige. So, pag hinahinay, good mo na unsa mo. Yun mo, pag hinahinay mo, pag-drive sunod ha. Alin lang mo, sige. Bugata. Buangan ni mga tawhana ng drive. Uy, klaro ni. Sige, atar mo. Patay ikaw. Effective gini kayo mo tirada gaw. Gani ka. Naisahan na to ang mandakopay.